Ang atong hisgutan karon mahitungod kini sa man's problem and God's remedy. Sa bag-o pa ang paglalang, ang tao walay problema apan ang Diyos naa. Nganong naa man, kay ang gubat sa langit magapadayon dinhi sa yuta. Buti pasabot wala pa mahuman ang away, nagbag-o lang og battlefield o lugar nga gubatanan. Human sa gubat sa langit, ang Diyos naglalang sa tao o gipapuyo sa tanaman sa Eden o gipailalom sa conditional immortality. Sa marapod sa tanang mga intelihenteng linalang, mabuhi kung magsunod sa kasuguan, kung mulapas mamatay. Mabasa kini sa Roma, Kapitulo 7, Versikulo 10. Ugang sugo nga unta alang sa kinabuhi, eternal life, kinihing kaplagan ko nga sa kamatayon, kamatayon nga eternal death. Busa, magagumikan sa pagsunod sa kasuguan ang immortal life. Kay wala mangyud tay atong kaugalingong immortality. Kay ang Diyos lang man ang immortal. Sa diha nga wa pa nahulog ang tao sa sala, nailalom siya ni ana nga kondisyon. Og kung magsunod siya sa kasuguan, aduna siya eternal life. Pero kung makaplagan nga makalapas, mailalom pod siya sa gitawag natog eternal death. Ang sugilanon sa pagkahulog sa tao o sa pagpakasala, ato makita sa Henesis Kapitulo 3. Apil na dinhi ang daotang resulta sa mga buhi o dili buhi nga butang sa ato nga kalibutan. Kini nga problema sa sala o ang iyang mga resulta, maoy mga problema nga dili gayod masulbad sa tao. Busa kini siya tinuod gayod nga problema kay ang tao walay mahimo sa pagsulbad nini. Sama siya sa usa ka na tao nga nahulog sa dako ug lalom nga gahong nga didto ilalom sa ilalom huyong-huyong. Ang buti pasabot sa huyong-huyong kanang kumunoy kun sa uban pa nga sa dihang mahulog ka didto lalom dako nga lungag ngit-ngit. Pero ang imong nahulugan, huyong-huyong usab. Nga kun muliho ka, kay maningkamot makahawa, musamot kag kaunlod. Mo kinikinaiya sa huyong-huyong. Kadtong nakasulay og panguma, nga ang inyong kabaw, makasugamak niya ng huyong-huyong. Ah, kung mulihok ang kabaw, muanam siya kaunlod, og dili gayod siya makuha. Kung ang tao usab mabiktima niya ng maunga dapit, mao sa gihapon. Kung mulihok, musamot og kaunlod. Ang tabang og ang sulbad sa ingon ani nga kahimtang wala diha sa nahulog. Kundili ang sulbad maggagikan sa kusog nga wala diha kaniya. Kay ang paggamit sa iyang mahimo makapasamot lang man gyud hinuon pod sa problema. Unsa man ang problema sa tao nga walay kasulbaran? Sa general nga mga hisgotanan, halos tanan nga problema sa tao walay kasulbaran. Sa atong kalibutan, ang problemang sosyal, bisan unsang klase nga pangagamhanan, wala gayoy kasulbaran. Kining social problem sa atong katilingban, ang mga problema sa sosyudad, sama sa pollution, problema sa ekonomiya, problema sa peace and order, mga krimen o guban pa, wala gayoy kasulbaran. Sa physical mga kaigsoonan nga kahimtang sa tao, mga sakit, wala gyud mawala sa kalibutan, kining pagkatigulang, o kamatayon, o daghan pang ubang problemang physical, walay kasulbaran. Maingon man usab kining ginatawag nilag moral nga aspeto sa kinabuhi sa mga tao. Sa moral nga kahimtang, grabe ang pagkausos bisan sa mga Christian nation kuno. Apil na nining Pilipinas, Amerika, England,
mga Christian nation o guban pang mga Christian nation kuno, hilabihan ka ubos ang moralidad. Gani bisan ang mga makaulaw nga mga butang tungod sa kadunot niini, mahimo na nga legal sa atong panahon karon. Ang gobyerno bisan asa dili makahimo sa pagpataas sa moral standard nga muarang-arang, sila Hinoon ang nadala paos-os ang problemang moral sa tao, walay kasulbaran. Kung kining mga butang lumalabay, makita ra sa atong mga mata mismo, wala gani masulbad, daun sa pagkahaang eternal o espirituhanong mga butang nga dili nato makita, wa man gani kasulbad sa tanang paagi niya nang daw sayon ra, labaw na yun ding problemang di makitang spiritual nga lisod. Kanang mga nag-involve sa eternal problems. Ang pangutana, unsa man ang problema nato nga tao nga labaw pa sa tanang mga problema nga dili nato masulbad? Ang atong pagkahinukman sa kamatayon tungod sa sala, mao gayod kini ang atong real problem. Sa sala nga wala nato personally himo, mao kini ang kinapaitan sa tanan. Kung aduna pay bati nga balita, kini ang kinapaitan nga balita. Kay tungod sa tao nga nahulog sa sala o kitang tanang tao hinukman sa eternal death, sa sala nga wala nato personally himo, mao kini ang kinapaitan ug wala tay ikasulbad niini. Hinukman natang tanan sa kamatayon tungod sa usalang kasala sa usa ka tao. Imo na baning nahibaluan nga daotan nga balita? Roma 5:12-14 nagingon, busa ingon nga pinaagi sa usa ka tao misulod ang sala sa kalibutan ug pinaagi sa sala ang kamatayon. Ug tungod niya na ang kamatayon mikaylap sa tanang mga tao. Nganuman, kay ni ana ang tanan nakasala. So, ang pagkasala di ay sa tanan, ingon ana nga paagi, pinaagi sa usa ka tao. Unya unsay resulta, gikaylapan kas kamatayon nga death sentence tungod sa maong usa kasala. Kay hangtod sa kasuguan, ang sala dinhi na sa kalibutan. So sa wala paghihatag ang kasuguan dito sa bukid sa Sinai, ang sala naana sa kalibutan. Mga 2,000 na katuig kapin, kung wala ko masayop. Kaya ang sala, dili ipahamtang kung wala'y kasuguan. Bisan pa niya na ang kamatayon, katong eternal death sentence, naghari sukad pa kang Adan, hangtod kang Moises. Bisan pa sa mga wala makasala sa nakasala nga sama sa paglapas ni Adan. Buti pasabot, ang sala ni Adan, personal man, iyaha man tong hinimo. Pero bisan pa man wala kakabuhat sama sa paglapas ni Adan, nailalom ka sa tunglo sa eternal death. Bisan sa sala nga wala nimo himoa. Kay yungon ana, ang pagka nakasala nato nga wala nato personally himua nga nahinukman ta sa silot. Kun imo kining tan-awon sa mabaw nga kahimtang, kini daw injustisya. Apan kini dili injustisya kun dili usa kini kasakto nga paghukom sa Dios. Kay ang tanan man nakasala. Ang panggobyerno sa kalibutan duna sila'y justisya. Pero taman lang sa hustisyang pang-eksternal o gawas nun ng mga buhat sa tao. Kaya ang tao, dili hingpit, dili siya makakita sa kasing-kasing. Wala siya nahibalo sa sala, nga naa sa sulod. Ang makababag nato sa pagsabot ni ining kamatuoran, mao, ang panghuna-huna nga ang sala,
kana rang mga butang nga nahimo sa gawas nga supak sa balaod. Mao na'y kasagarang hunahuna. Kung sala na gani isgutan, ang ila dayong hunahuna ang nabuhat nga supak sa kasuguan. Supak sa balaod. Apan ang Biblia nagsulti nga kana dili mao. Tinuod na siya sala ang pagbuhat o ang nabuhat nga supak sa balaod. Apan kung kana ra ang imong gihunahuna nga sala, dili ka kasabot sa maayong balita. Labi na kung ang atong hisgutan ang kamatuoran. Dapat atog yung hunahunaon nga dunay mas maayong pagsabot kung unsa ang sala aron mamaayo pod nato pagsabot ang sulbad. Sa tao, ingon ani, makapangawat daan ay haingnong kawatan. Unya ingnon nga makasasala. Mao kanay dagan yod sa akong nadak-an, mao sab nay akong nasabtan kaniadto. Kay mao pa man puy gipadawat nga mga pagtudlo nga ang makapangawat matawag nga kawatan. Unya ingnong makasasala kung nakapangawat na. Pero sa Dios dili ingon ana. Sa Dios ang tao makasasala ng daan, maong naa ang pagpangawat sulod kasing-kasing. Maong makapangawat siya. Busa, una ang pagkakawatan at ubangan sa Dios ay ha ang tao makapangawat. Kayang sala, naaman sa kasing-kasing. Ingon si Jesus, Marcos City, versikulo 21 hantod 23, kay gikan sa sulod sa kasing-kasing sa mga tao, manggula ang mga mangilad nga mga hunahuna, ang mga pakighilawas, ang mga pagpangawat, ang mga pagbuno, ang mga pagpanapaw, ang mga kahikaw, ang mga pagkadautan, ang paglimbong, ang kaulag, ang daotang tinanawan, ang pagpasipala, ang pagpalabi-labi, ang binuang. Nga tanan kining daotan, nga mga butang, sa sulod na gagikan o nakahugaw sa tao. Unsa man ning mga butang nga gihisgutan ni Kristo, kini mao ang mga sala nga nagpuyo sa sulod, bisan pa kung wala nabuhat sa gawas nung aksyon. Nga nung nahinukman mantas kamatayon, nga wala pa man nabuhat. Ang tubag kay naamay sala nga nakaplagan sa sulod sa kasing-kasing. Unya kung asa gani ang sala, ang Diyos unsaman, maoy kalayo nga magaot-ot. Deuteronomio 4:24. Kay siyo ba nga imong Diyos, mao ang kalayo nga nagaot-ot. Diyos nga abuguan. Busa ang sala, dili lang kanang mga nabuhat nga supak sa balaod. Kanang aksyon na. Apan, sala gihapon, ug mautoy tinuod yun nga sala. Mautoy tubod, mautoy real sin nga naa sa sulod nagpuyo sa kasing-kasing. Unya kining sala nga nagpuyo sa sulod sa kasing-kasing, maoni ang mutokmod nato nga makabuhat sa mga supak sa balaod. Kanang atong mabuhat nga mga sayop ug sala, ebidensya na lang na sa atong pagkamakasasala ng daan. Busa, hustisya. Hustisya ang condemnation natong tanan. Kay ang sala built-in na sa sulod nato, bisan pa sa wala patagi pakatao. Ang pagkahinukman nato sa eternal death, wala magadipindi sa atong mga binuhatan, kundili tungod sa atong pagkaunsata. Unsa man kita, iya sa sala. Ang mga Hudiyo, kaliwat ni Abraham, pinili nga katawhan, nagtuman sa litra sa kasuguan,
wala magkaon sa mga ginadili sama sa baboy ug uban pa. Ang mga hintil, dili kaliwat ni Abraham. Dili pinili nga katawhan. Wala magtuman sa kasuguan. Kaon bisan unsa. Unyang pangutana, naan unsa man? Mga labing maayo bakitang mga Hudiyo? Kung sa may imo nga denominasyon ka ha, nga nakapalahi sa uban, maayo na baka kay kanila? Ingon diri sa mabasa, dili sa bisan unsa nga paagi, kay gisumbong na nato nga ang mga Hudiyo o ang mga hintil usab, nga silang tanan naa ilalom sa sala. Roma 3, versikulo 9. Busa, managsama ra, ilalom ang talan sa sala, bisan unsa ka nga rasa, bisan unsa ka nga denomination, o bisan unsay imong lifestyle. Dili ba tinaw ang problema? Nga bisan unsang imong kagikan, kaliwat man ka nga Hudiyo, kaliwat man ka ni Abraham, o kinsabay imong ikapanghambog nga dito ka nagagikan nga kaliwat, dili ikatabang, walay ikatabang, kay managsama ra ang tanan. Tinaw gayod ang problema. Nga bisan unsay imong kagikan, unsay imong nabuhat, nga lahi man sa uban, unsay imong denomination, unsay mga ritual nga gisunod, dili makapahaw as gikan sa sala. Tanan naa ilalom sa sala. Daghan karon naghunahuna nga kung gusto kang dili maimpirno, maningkamot lang og tuman, o maningkamot lang og buhat og maayo. Wala sila masayod nga wala gaagad sa atong binuhatan ang atong pagkahinukman. Mao kini ang kinapaitan sa nga tanan og wala tay ikasulbad niini. Hinukman natang tanan sa kamatayon tungod lang sa usa ka sala sa usa ka tawo. Kun wala pa nimo kini natulon nga kamatuoran o na-digest, nasabtan, wala pa nimo ni na tulon sa huna-huna sa imong kinabuhi, nan, masiguro nato nga wala pa usab nimo mahibaloi ang maayong balita kung unsa kini kamaayong balita. Kay ang maayong balita magadepende sa imong insakto nga pagsabot sa imong tinuod nga kahimtang diha sa iyang daotan nga balita. Kadtong naghunahuna nga ang sala maulang ang sayop nga nabuhat, dili gayod makasabot ni ini nga kamatuoran. Hangtod nga ilang masabtan nga ang sala mao kanang naa sa sulod sa kasing-kasing nga mitukmod nga mabuhat ang sayop. Akong usbon, kadtong naghunahuna nga ang sala maulang ang sayop nga nabuhat, dili gyud makasabot ni ini nga kamatuoran hangtod nga ilang masabtan nga ang sala mao kanang anaa sa sulod sa kasing-kasing nga mitukmod nga mabuhat ang sayop. Busa, hustisya ang nasulat sa Roma 5 bersikulo 12 hangtod sa 15. Unsay giingon din eh, busa, ingon nga pinaagi sa usa ka tawo misulod ang sala sa kalibutan ug pinaagi sa sala ang kamatayon ug tungod niana ang kamatayon mikaylap sa tanang mga tao kay niana ang tanan nakasala. Nganong naamay sala sulod nato? Sa Salmo 51 versikulo 5 kini nagaingon, aniya karon ako na tao sa kasalanan ug sa sala gipanamkon ako sa akong inahan. Mao kini ang katurungan ug kini ang hinungdan nganong built-in na sa ato ang sala. Built-in na. Dili na kinahanglan imo pa nang himuon. Naa ka na diha. Na hulog ka na diha. Kay sa diha nga ikaw gipanamkon pa
sa imo ug akong inahan kita tanan, gipanam kunta diha sa sala. Mausab kini ang nahitabo alang sa tanang tao nga nataw niining kalibutana. Mao nga walay tao nga mas maayo kaysa uban sa bisan unsang paagi. Niining death sentence o pagka hinukman sa silot o pagka nailalom sa eternal death kay ilalom sa sala, walay usa ka tao nga mas maayo kaysa uban. Asa man ang akong inahan og sala nga nakuha usab nako, mao kini ang pangutana. Ang tubag, gikan sa dugo o kinabuhi sa tao nga nakasala nga mao si Adan. Dito nakakuha ang atong mga inahan, ang atong mga ginikanan og sala, gikan atong kinabuhi nga ila ra pong nadawat sa dugo nga nakasala nga ila ra pong nakuha nga maupoy nahatag din hinato. Usa lang ka tao. Siya kining usa ka tao, mga mao si Adan, nga pinaagi kaniya mamatay tang tanan. Nagpasabot kini sa eternal nga kamatayon. Mamatay tang tanan diha. Sa unang Korinto 15 versikulo 22, kang Adam ang tanan nga matay. Roma 5 versikulo 17, tungod sa paglapas sa usa, naghari ang kamatayon pinaagi sa usa. Ngano man? Kay sa buhat 17:26 kini nagaingon, og sa usa gibuhat niya ang tanan nga nasud sa katawhan aron sa pagpuyo nga sa naong sa yuta. Busa usa ra tag source, usa ra ta ka life, usa ra ta ka blood, usa ra ta ka family, family of sinners. Og walay lain tang mapanamkunan. Og wala po'y laing masamkun. Kundili kanang ilalom lang sa sala. Makapili ka ba og amahan o inahan nga atong matawhan? Makapili ka ba? Makapili ka ba og ginikanan nga ang ilang kinabuhi dili gikan ni Adam? Dili. Kay dili man ta kapili, dawaton na lang nato ang kamatuoran nga kita ilalom sa sala og hinukman sa kamatayon. Og pasagdan nga naay musulbad niini kay bisan unsaon wala na kay mahimo niini nga problema. Ako walay mahimo, sila walay mahimo, ikaw walay mahimo sa laktod, tanang tao sa kalibutan bisag unsay ilang imbintuhon, bisag unsay ilang buhaton nga relihiyon, bisag unsay ilang buhaton nga doktrina, walay ikatabang nga sulbad sa problema nga hinukman ang tanan sa kamatayon. Kay usa lang ta kag ginikanan, ang ginikanan nga makasasala. Ug kay ginikanan man, buti pa sabot, didto ka nagagikan, ang migikan niya makasasala man nga life, busa ang ato pong nadawat, nga life, makasasala rapod. Ug kay makasasala, nailalom sa hukom sa eternal death. Sulayan na nimog sulbad, then wala kay mahimo niyana. Ang maayo, dawato na lang. Nga mauna na kita. Kay wala ka na yung mahimo. Unya, pasagdahan na to, nga dunay lain nga musulbad. Kay wa mantay ikasulbad. Dunay pipila ka mga paagi din ng tao nalimbungan aron mahigawas sa hukom. Abi nila nga kining hukom sa kamatayon nga gipakanaog sa hustisya nga Dios nun tungod sa sala. Ilang maayom-ayoman nga dili sila masakop nga maimpirno sa ulahing panahon o sa sunod panahon. Ang ilang paagi mao kini number one. Magsalig sila nga sakop sa usa ka pundok o grupo. Diha sila magsalig. Daghan ang nalimbungan niining hunahunaa kaniadto ug daghan usab ang nalimbungan niining hunahunaa karon. Ngaunsang hunahunaa? Ang pagkasinakop sa grupo nga ilang gihunahuna nga mao'y sakto. Ang kamatuoran nga kita ilalom sa sala
dili masulbad sa pagkasinakop sa usa ka grupo o sikta. Bisan unsa nga denomination ang buot ko nga ipasabot. Ang uban naghunahuna nga kailahi ng ilang lifestyle karon kaysa gibiyaan nila nga lifestyle sa pundok nga ilang giapilan sa una, abi nila dili na sila hinukman sa kamatayon. Kini dako nga limbong. Ug daghan kaayo ang mga preachers nga nagpakuyanap ani nga limbong. Ilang pamatud-an pinagi pod sa ilang mga paagi ug pinagi sa pagpalusot sa mga katarungan nga sila tinuod nga grupo, matuod nga remnant ang mupasakop sa ilang grupo ra ang maluwas kay sila lang ang lawas kuno ni Kristo. Ug i-comfort nila ang mga nalimbungan nga mga miyembro nga kitara ang maluwas. Luoy ra na sila kaayo nga wala miipo nato o dili kauban nato kay wala na sila'y labot sa kaluwasan. Naa ni kaniadto ug hangtod karon. Walay makapangulipas niini. Tungod kay maugayod kini ang epektibong limbong sayawa sukad sa karaang panahon, hangtod sa panahon ni Kristo ug hangtod sa atong panahon karon. Ang mga Hudiyo kaliwat ni Abraham, nagsalig sila ani ang pagkakaliwat ni Abraham sa unod ug sa dugo. Maoy ilang gisaligan kay si Abraham higala man sa Dios, nya sila kaliwat man ilang hunahuna automatic na kita na. Ikaduha, ang mga Hudiyo pinili nga katawhan ug nagsalig sila ana. Nagtuman sila sa litra sa kasuguan ug nagsalig sila ani. Nawala magakaon sa mga ginadili sama sa baboy ug uban pa nga mga ginadili. Ug nagsalig sila ini. Dili ba ikaw usab na biktima ni ini nga ilad? Nga nagsalig ka kay pinili, nagsalig ka kay remnant na o nagsunod mi ani nga mga tulumanon sa kasuguan. Wala nami nagkaon aning mga butanga nga gikaon sa uban. Unya ang mga Hudiyo sa una nagsalig ana. Unya ikaw usab karon musundog nila og magsalig pod ni ana kana mga butang nga imong ginasunod. Ang mga Hintil dili kaliwat ni Abraham. Wala sila gasalig ani. Dili man ikasaligan. Dili sila pinili nga katawhan. Wala pod sila nagsalig ana. Wala sila magtuman sa kasuguan. Kaon sila sa bisan unsa? Kining mga naay gisaligan sama sa mga Hudiyo nga daghan kay sila gisaligan. Apil gani si Pablo, nagsalig sa iyang hingpit nga pagsunod sa kasuguan og sa iyang pagkakaliwat sa banay ni Benjamin nga kaliwat ni Jacob. Og nagsalig siya sa pagkatinuli sa ikawalo ka adlaw sukad pa siya na tao. Og sa hingpit nga iyang pagsunod ingon nga para siyo. Kini ba mga tao nga dunay hingpit nga pagsunod sa kasuguan sumala sa litra? Og kini bang mga tao nga wala po'y gisaligan kay wala sila'y relihiyon nga napasakupan og wala po'y sila'y mga tulumanon nga ginasunod? Nagakalahi ba sa pagkahinukman? Ang tubag, wala. Pariha sila tupong nga hinukman. Kining naay gisaligan, lahi ba sa mga walay gisaligan sa pagkahinukman? Roma 3:9, nan unsa man, mga labing maayo ba kitang mga Hudiyo o kitang mga unsa may imong denominasyon kaysa uban? Dili, bisan sa unsa nga paagi, kay gisumbong na nato ang mga Hudiyo o ang mga Hintil usab nga silang tanan anaa ilalom sa sala. Ang pagkasinakop sa usa ka grupo, usa ka butang nga maayo, kay nagkasinabot mo diha. Kay birds of the same feather flock together. Halimbawa, sa pagpangaon, ang uban mangaon sa litsong baboy, o ang uban vegetarian. Ang mga ala mangaon sa litson, magpundok, maglahi og lamisa, unya ang mga vegetarian,
magpundok, maglahi og lamisa. Maayo kini kaayo nga panagkabahin. Asa ka nga pundok, diha ka kay ngano man? Nagkasinabot mo sa inyong lifestyle diha. Apan wala ni ikatabang nga makahawas sa pagkahinukman sa kamatayon ang nagkalahi-lahi ninyong lifestyle. Ang mga tao nga naa sa lamisa nga litson ang ilang sudan, o ang mga tao nga naa sa lamisa nga vegetarian ang ilang sudan, silang tanan naa ilalom sa sala. Sulusama niini ang prinsipyo nga buot ipasabot sa Roma 3 versikulo 9. Ikaduhang mga paagi sa tao aron makagawas sa pagkahinukman sa kamatayon, magtuman sa napulo kasugo. Ang tao magkasasala sa literal lang kutob. Dili ka makatuman sa espirituhanong kahulugan niini. Kay walay tao nga natao gikan sa unang Adan nga makahimo sa pagtuman sa napulo kasugo. Muhatod lang hinuon ang imong paningkamot nga mupalansang ni Kristo. Kini nga kamatuoran, dili mo sipyat, kay kini mo'y nahitabo sa una. Ug mahitabo usab kini, kanimo, kung imo kining buhaton. Ang mga tao nga naningkamot sa pagsunod sa kasuguan, aron mahimong matarong, mao'y nagpalansang ni Kristo ug nagtugyan kaniya sa mga Romano. Insakto gayod nga kung maningkamot kang makagawa sa sala pinaagi sa kasuguan, makapasamot lang sa pagkadautan. Dili noon makita diha-diha sama sa mga Hudiyo nga nagbuhat niini. Apan sa madugay sa madali, madayag gayod. Kay unsa man day ang problema sa tao? Ang problema sa tao mao nga si Adan nahulog sa sala. Og kini nahugawan sa sala ang iyang kinabuhi, nahugawan uban sa sala. Og human nahugawan sa sala ang iyang kinabuhi, nahinukman sa eternal death. Og kining hinukman sa eternal death nga life, iyang napasa sa tanang mga tao, ug maunay hinungdan nga miingon ang mabasa, all have sinned and come short of the glory of God. Napasa ang eternal death ug ang eternal death naghari ibabaw sa tanang mga tao. Why we cannot escape? Ang anong dili man ta makalingkawas? Tungod kay dili ta kapili sa atong matawhan nga ginikanan. Apan unsay God's remedy? Atong mahibaluan kini sa parto sa atong pagtuon. Beautiful words, wonderful.